Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o ga Pizza Jess na. Nining buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to maskutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, atong hatagag pagtagad mga kahigalaan, no? Nining atong mga issues karon kay ni ay 65 ka mga right-hand drives nga mga sakyanan mga higala ang nasakmit karon, no? Atol sa pagronda sa joint operation sa LTO, NBI o kapulisan. Straight to the point. Gikan ni sa usa ka yarda sa may barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay kagahapon. Straight to the point. Sa bakay tag-iya ini mo mga right-hand drives nga mga sakyanan mga higala. No, gironda ni ato ni tagad pagtagad karon nga buntaga sa matuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ato mga issues may galas politika daghana man ni mga sukintig paminaw. Ato ning himay-himayon, ato ning tagsa-tagsaon kay di ay mga balita diri sa ato mahigala nga mga politikanhong problema, mga politikanhong kisaw. Dito po sa kauluhan doon na po yung mga politikanhong kisaw. Straight to the point. Unahon na to sa ato mga higala si 5th District Congressman Duke Frasco ni konfirmar nga wa siya mo pirma sa Manifesto of Support alang sa pagpabilin ni House Speaker Martin Romualdez pagka Speaker of the House. Straight to the point. Igo lang ni ingon sa iyang statement nga nasagmuyo kini sa liderato sa ubos balay balauranan. Straight to the point. Kung ato may galang i-dissect ang statement ni Frasco, medyo too general. Dili kay specific mga higala. Unsa gyud ang iyang nasukan ngano nga nikalit ni sa karon mga higala o dili na mo suporta ka Martin. Straight to the point. So daghan mga higalang mga speculations o daghan ang mga pangutana ngano kaha nga ani man si Frasco. Nga maayo pa man tato mga higala niyang pagpirma mahigala kato mando man tong Martin Romualdez nga i-impeach mahigala si Sara Duterte. Unya apil sa sinipirma nga i-impeach. Dili to basta-basta nga desisyon ni Frasco. Katong pag-impeach si Sara, dili basta-basta nga desisyon tungod kay nahibaw ba ang mga katawhan nga kini mga Garcia Duterte baya gani sa una. Nahibaw ba ang katawhan nga kana si Cristina Garcia Frasco spokesperson na ni VP Sara kaniadto. So karon mo pirma siya mga higala og manifesto nga i-impeach si Sara dili basta-basta na nga desisyon. Apan naka-decide si Frasco ana. Og ngani naka-issue sa statement lahi sa ubang mga congressmen nga ang ubang mga congressmen way kaisog. Igo lang ni pirma pero way kaisog sa pag-issue statement. Si Frasco may issue statement. Ningon ko siya nga ako ni pirma ko sa impeachment batok ni Sara. May pirma ko tungod ninyo. Iya mga higalang ipahid sa mga tao sa 5th District. Kaya mga mihuras ang mga kaayuhan, wa naman taan kung di ta mo pirma mga higala. Kaya grabe man ang lideratong Martin diya karon sa sa lower house of Congress. So iya nang gi-explicar. Unya iya pa gyud mahigalang gitirahan si VP Sara nga wa mo tabang nila sa diha nga nagkaproblema si Cristina Frasco sa tourism. Niadto mga higalang campaign materials tourism nga diin wa magkadimao kinupya daya sa gawa sa nasod. Nangaya sa tabang ni Sara, si Sara matud pa wa mo tabang. Straight to the point. Labot adto unsa may tabang pong Sara anak nga nangupya man mo og material sa laing nasod. Straight to the point. Wa mga higala magkatabang si Sara matud pa. Ikatulo mo anak si Sara sa 5th District Indaken. Di ko naman ang headway courtesy sa mga Frasco. So iyang salaktod nga pagkistorya ing may pirma siya mahigala sa impeachment ni VP Sara. Dili sama sa ubang congressman nga way kaisog igo lang ni pirma. Hilom na dayon.
Ang uban gani mga kaigalaan, ilang gi-off ang ilang comment section sa ilang mga Facebook pages. Straight to the Kaya point. nakakita sila mahigala sa kasuko sa mga tao at that time. Pero si Flasco maisugon nga nisulti mga kaigalaan. Ha? Ano karon nga pulti man pagka lahi man ang murag ni balitok ang hangin. Straight to the point. Nano man ka ni, mo ni dakong tanghaga. Kay kanang pagkatangtang ni Cristina sa pag-ingon resign. Ni-resign si Cristina, apil sa ni-resign sa mga cabinet secretaries. O wa ibalik si Cristina dayken, posibleng maunay dako nga kanana ang katarungan nga makaingon ka nga, siyempre iyang asawa god na kwan. Sa una, suko sa VP Sara kay iyang asawa may galawa, makatabang si VP Sara labot sa campaign material sa kwan, DOT. Nga kinuha may gala sa laing nasod, kinupya sa laing nasod, napatabang sa VP Sara. Wa mo tabang sa VP Sara, una-una VP Sara, kamo may nangupya. Ay malagsugo ko yung mangupya. Pero suko si Adto. Nya mo Adto Sara mga higalas 5th district, wa nay kortesiya. Pero gano man karon nga iya man mahigala nga kinini ang wa sa mo pirma og manifesto of support ngadto kang Martin. Dunay gilahin hinungdan. Kung wa pa ibalik si Cristina isip Secretary sa Department of Tourism, makaingon ka nga kana mo'y dakong hinungdan. Pero karon gibalik man. Ngano man unsa may nasuk-an ni Flasco? Straight to the Di ba point. kani mga kaigalaan nga pagsuporta sa theory sa iyang ugangan nga si Gwen Garcia nga gilimbungan o gitikasan na tumilabayang eleksyon? Ang theory karon ni Governor Gwendolyn Garcia, kaya di man makatuog yung mga tao ug maingon ka mahigala nga nanikas pambalik 4, asa man napitang tikas nga nagkuwang mga nag watchers? Asa man napitang tikas nga wa magani ka gasto na mahigala bisag tarpaulin nagkuwang mangani? O moingon ka nga niyang ipasangilan ang automated counting machine, ang makina, sa so, padakong kwarta imong ibusdak ka na tingali. Kumili ka na mo, dipinsa mo yun, yan nila, credible tong among eleksyon. O ibutang ka lang, nga, kining kang Gwen mahigala nga, theory, dunay, gimaniubra ang machine. Ang iya ragyungan may namaniubra, wa, gimapil kay suko. O gibutang ta na karon, di man na makatuo sa mga tao nga kasama nagpamaniobra si Pam nga may magnaglingkod na nga ikaw may nakitungdanan. Dili ba ka posible nga iyang idamay mahigalas Martin para nga murag matinuod mga higala murag indot sa paminawon murag sa mahigalag ligon paminawon. Doon na gyud akong tao nga nagpaluyo. Sama bitaw siya pagkasuspenso. Pirmiro, ang amang nagpasuspenso ni Pam balik 4 nga man ay koneksyon. Isa man nagpasuspenso niya, kanto mga higalang si Di Parini nga nagkiha mga kaigalan, wa masatoy koneksyon. So iyang gipasanginlan primero ang mga Duterte. Kamoy nagkapa-suspenso, kuyawa no? Nagkalisod mo yung Sara, gigukod mo nagmaayo Sara. Si Digong to na sa dahig. Isa may makatuo anak nga mga Duterte may nagpaluyo. Nga si Digong to na sa dahig. Si Sara, gigukod nagmaayo. Wa na ganit katabang Sara mahigalang. Ang mga Duterte ron, pati panikamot, mga tao na lang ganit na karon mahigalang may nagpugong. Pero yung ginukdanay tama sa ginhawa, gukod naman yun. So, may pasanginlan niya. Sunod niyang ipasanginlan katong Apo Cement. Aduna ko koneksyon dito, bana ko no mahigala mo itag-iya ang justice ko no sa kinini ang Sandigan Bayan. Nga diin ang bana mo oy usas mga tag-iya anang nagkontrata sa Apo Cement. Himo sa teory ba nga sa nagtan niyo musuod sa iyong utok? Na niya kasamang Inday Ken murag lahi na po yung pasingilan Martin sa iya pasingilan ron. Ingon in taon Nida Romaldes mahigala nga wa tayo ko'y plano da Cebu. Wa ko no say plano mga higala pero og way plano og manaa og way plano alegre ang 2028. Three-cornered fight ang mahitabo. Mga tao sa malingaw sa kadaghan may kuprasonon ani. Kay sigurado magyud ka ang saligan ining Gwen Garcia o saligan ining Yeda Romaldes asawa ni Martin Romaldes. Ako ipaklaro ha nga lahi ning asawa ni Martin si Yeda na international beauty queen gyapon na. Ang katong asawa ni Alfred mao toy kring-kring katong artista. Kanini ang mayor sa Tacloban ba? Mao toy kuan no kay kanini ang uban nalibog mahigala. Kini si Yeda dili na artista pero beauty queen kinini ang mamolds ko no maton pangkay. So ang mabangga sa 2028 unya ang election pulos babae, pulos mamolds kay or
Usa nga na utik na. So, pero pulos mang tiktokay. Aha. Kini si Ida ko kita nga ni TikTok ni. Si Gwen mo TikTok, si Pamela mo TikTok, mudagan nga si Ida panalitan o gobernador sa Subo kinahanglan ma-practice na siya dag TikTok. Ato lang ng iagi katawa-katawa mga kaigalan ha. Mga mistisa kayo ng mga asawa sa si Martin, kina sila si Alfred, no? Mangilngig kayo mga higala ha. So ato ni tagag pagtagad karon kay katingalahan kining pamahayag ni Frasco mga sukitig paminaw kung imong tan-aon medyo dili kay hugot ang iyang statement dayken. Parang pag-istorya ako mo evaluate dili hugot generic kayo ang statement ni Frasco. Mas hugot pa ning statement mahigalang Winston karon. Ato tagag pagtagad kay si Winston Garcia karon mahigalan ni himog statement. Ang gimingaw siya siyang amahan nga si Pabling. Straight to the point. Kantos ni Pabling may tao to. Pero kantos ni Pabling mahigala nakasuway sa itong kapilihan sa politika. Pero sa pagkapilding ni Pabling, way daghang langas. Nihilom lang yun, way daghang langas. No? So, mo nag-iingon Winston ba, ang meanings kinabuhi ba? Nga, o man pasabot, ang kinabuhi na pasabot nga, panahon mo, daog ka, mapildi ka, pero wama, ang imong sense of purpose na, ha? Karubutaga, taganta ni pagtagad ng statement, may higala ni Winston Garcia. O hasta po gani, mga higala si Pablo John Garcia, ni ingon nga, ni share siya po sa kinini ang statement mahigala ni Winston. Straight to the point. Ato ning pagtagad lubutaga sa manuban usab ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin dito sa kauluhan Senate Presidenta Francis Chis Cordero nanumpa na isip presiding officer sa impeachment court. Samtang karong alas 4 sa hapon mosunod na sa pagpanumpa ang mga senators isip mga senator judges sa mapahigayon unya nga impeachment ni Sara Duterte mga kaigalaan. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang ubos balay balaoraran ni-aprobar na, no? Sa ikatulo o katapusan pagbasa sa balaod noon nga mulugway sa termino sa mapili nga mga barangay ug iske officials ngadto na sa unom ka tuig. Straight to the point. Ubos sa bill ang barangay ug iske elections himuon sa second Monday sa May 2029. Straight to the point. Mao ang version sa lower house. Dili pa ni final ha. But ang version sa lower house mo ni, while ang mga elected officials mo serve na sunod ana og tag 6 years nga termino mga higala instead of 3 years tag unom na kabuan mo na nga ayuhan yung pili nyo mga kapitan kay terminos kapitan parihan og terminos presidente 6 years ang president 6 years man ang kapitan pud mahimo na niyang 6 years so medyo lipay mga kapitan anak kumadayon ni mahigalang maong balaod non kay na-approve na sa lower house wa pa ta mahibaw unsay version unya sa upper house ug unsay final nga mapirmahan unya mga higala. Straight to the point. Kay ngano man ang mga congressmen bago pa ta nag-eleksyon sa midterm election nya karong December mag-eleksyon na sabday medyo hago kayo unya ang mga congressmen sad simpre murag dako na sa gasto tumilabay ang eleksyon para December may gala ka na mga kapitan mangayo maginag budget. So tanawon tanay mga kaigalaan o ingon usab ang uban pa may sugutanan kini uban pang may sugutanan yung mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dials inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan sa kanunay DYHP nga